So hello, what's up mga ka-idol na nasa taday sa libon kay nangita tag king cobra. Nangita ko king cobra mga ka-idol kay akong ihatag sa ubos. Kinsa to mo share sa akong video tagaan ako king cobra. Nangita ko king cobra mga ka-idol kay mo ni gipangita ako diri sa bukid kay ihatag ako sa katong mo share ba. Kana mo share sa akong video ihatagan ako king cobra. Kinsa man to mo share sa akong video tagaan ako king cobra. Asa na ron? Manakop kong king cobra mga ka-idol. Na ako karon sa bukid kay gusto na kumahatag katong tagaan ako king cobra gyud basta na aron basta kab. Way duduha dakpo nako bisag pila ka buok. Asa maron king cobra. Asan mo no? Ang musira kong tagaan ha, ang musira kong tagaan. Ang musira kong tagaan mga ka-idol og king cobra ha, ang musira gyud. Lo, yawa. Atay ni tingog. Yawa na gini. Atay na gini. King cobra gyud eh. Oo, king cobra. Yawa na gini king cobra. Yawa. Atay na gini cobra. Yawa. Cobra. Naagad yung cobra giatay. Nalugabitin. Yawa. Tinako eh. Tinakong to. Bahala ni. Yawa. Naagad yung cobra.